daghan kaayo ang mahitabo karong adlaw. Daghang salamat Mira ug Glenn. Bisdak! Hello! Miss Cynthia! Atong challenge karon. Cooking inato. Wala gyud ko giganahan sa imuhang final output. Mga bisdak, sama sa kuang giingon, maabot gyud ang panahon nga kinahanglan matest mo sa inyuhang abilidad. Niagi mo og 3 ka adlaw nga mobile video editing kauban si Ryan. Kay ang content creator gyud kinahanglan kabalo mag-edit. Sa mga mosunod nga challenge, kamo na ang mag-edit sa inyuhang video. Isip usa ka content creator. Kinahanglan pod nga mabal-an ninyo or ma-experience ninyo kung unsa ang mahimong influencer. Mao kini ang abilidad nga maka-influence mo sa mga tao nga galantaw sa inyuhang mga videos or ang community nga inyong nahimo sa social media. Kung influencer naa nagyoy mga brands ang moduol sa inyo. Nara po na sa inyo ha kung dawaton ninyo or dili. Mauna nga sa sunod nga challenge, mabal-an ninyo unya kay manggawas ta sulod sa Bisdak 12 padulong sa syudad. Wow! Tag nasa rehab doon. Kita-kita ta dito mga Bisdak. You know, vitamin D, like, oh my gosh, nakagawas na jud me at last. Mga bisdak, daghan ang mga brands ang gaduol sa mga content creators aron ma-endorso ang ilahang mga produkto or serbisyo. Ang inyuhang buhaton usa ka branded content para sa kini nga challenge. Kinahanglan makabuhat mo og usa ka 1-minute short video content kung diin makita gihapon ang inyuhang storytelling o creativity sa pagbuhat og contents. Pero kinahanglan ma-endorso or ma-advertise ang serbisyo sa atuang sponsor nga LYR Group of Companies. Aron mahatagan mo og guidelines og mga mechanics kung unsa ang ilahang gusto nga ma-achieve ninyo sa usa ka content, atong i-welcome ang Area Operations Manager sa LYR Group of Companies, Sir Ogie Redulla. Good morning mga ka-LYR! Hello mga bisdak! Welcome sa LYR Marketing and Furniture Center. This is the Tagum branch. Kinahanglan mapakita ninyo kung unsa ka importante ang usa ka appliance para sa imong kinabuhi. Bilang suporta sa kani nga programa, naapod tay partner karon nga maoy inyong gamiton para sa ato ang challenge. Ang pinakabag-o nga modelo sa Honor phones, which is ang Honor 200 Pro. Nagsabutan na namo ni ang Conchito nga ang top 3 sa Grand Finals makaangkon sa maong cellphone. No? Okay? So, with that, mga bisdak, good luck sa inyong tanan. Okay? Thank you. 90% sa atong content should be coming from you and 10% should be coming from the client. Ato i-cater ang ilahang mga needs, ang ilahang mga demands, but at the same time, be creative. And the promotion should be subtle. Dili siya super halata na nag-promote ta, pero nag-promote ta. Ang ginatanaw sa mga tao, dili man gyud ang brand, ang inyoha man gyud nga content.
Isa sa mga palpak nga desisyon sa uban nga mga content creators kay magsigi og dawat og branded contents. Walay problema ni ana. Ang problema lang kay ang ilahang manggong mga followers naanad sila nga ang ilang ginatan-aw ang ilahang contents dili sa ilahang gina-advertise. Ilahang content dili gyud dapat magmukha nga commercial siya. So kinahanglan gyud mapagawas ang inyong creativity dinhi. Aduna ka mo'y 10 minutes to conceptualize your content ug 10 minutes aron ma-execute na. Good luck sa inyo ang tanan. Let's go! Piling artista kay ilang mga trabahante, ang katong mga namalit, pananaw ba, loo, ganito sa feeling. Charot. Okay, so naming announcement sa inyo karon. Kanina kay mga night challenges, pero sa inyo si Telma, taas na kay 30 minutes. So you only have 10 minutes para makashoot mo clips para naalang mo pangdugang, okay? 10 minutes para na ipandugang. Pero, napon nila yung announcement. So good karon, yung premise sa inyo ang pagkadugay, magkalamit. Ibalo kong para sa uban, advantage ni, pero para sa uban, mas challenging din. Ang editing, muna. Wala na yung editing na tabang sa mga editors. Pero kung namoy mga kinahanglan sama sa mga background music, sa background music, kay dili man gud pwede nga magpataka lang mo kuha mas kaysa. Pwede mo mangayo sa ilaha, kay ang background music na ginagamit nato dili ta makapiright. Okay? O para sa karon lang, for the first 2 to 3 days, dili mistrikto sa oras sa editing. You only have until 8 p.m. para mahuman ang inyong video. Sabay na diha ang pag-edit. Actually, mo nang naapod mi din karon kay para sa mga aspirants nga maglisod pa or kinahanglan o guidance, namin din tulo ni Miss Cynthia o ni Telma para mag-mentor sa inyo sa editing. So, ang ilang ba nga dirita mag-edit? O kailangan ninyo mag-voice over kaya rin mo magawas. Pero kung kamo confident na kaayo mo sa inyong editing, inyuhan na. Hindi na mo exit diriya. Feeling na ko sa ilatanan si Moises Kyud ang nagkalisod sa execution. Messy ang iyang output per me. Kulang. Kay naanad siya og impromptu. Excited ko sa ilang resulta, kay ilang excitement adto murag to the highest level kay nakagawa sila. Pero si Riza, I think, nangulba gid ko sa iya content karon na ligid-ligid. Ako siya gid try og approach, kitagan ako siya og suggestions, pero na-shoot na magud ang video. Hello mga bisdak. Lami kay mo lantawon karon ba no? So murag klase-klase gyud ang inyo mga karakter karong kabuntagon. Kagahapon
isa sa pinakalisod nga content ang inyuhang giatubang. Ang inyuhang challenge mao ang ma-promote ang LYR marketing sa Tagum. Ang uban sa inyuha nagpaka-feeling endorser gyud. Pero ang uban pod sa inyuha wala nawala sa ilahang misyon nga magpakita og entertaining content but at the same time pahapyaw nga ma-advertise ang brand. Kinsa-kinsa sa inyuha ang naka-achieve sa maong challenge. Sugdan na nato, mga bisdak, ang paglantaw sa inyuhang mga final outputs. Ron, please step forward. Hi, ako day si Ron, magkaton og sayaw karon. Dili lang kayo nako tas-on ang pagama aning video kay gusto nako magkaton unsaon pagsayaw kay hapit na pod fiesta diri sa amoa. Tungod maupod kini ang usa sa makapagawa sa kong gibati isip nga tao. Idol jud kayo nako na si Ron nga gitawag nga the shoot boy nga kangalan sa nako Gron. Kay gawa sa maayo mo sayaw, buutan pod nga tao. O asa pod siya kapalitan ng outfit sa mayuha jud uy. Salamat pod ay sa akong lola nga perting ko gihana o pagsuporta sa gusto na kong talento. Maora di ay to guys. Practice ako ha. Katong adlaw nga naami didto, daghang mga tao and then kung mukha mi sa sina mo, maapil sila. Nadyo lady nga, ambot, like na siya sa background all the time. Nya kabantay ko, dili ra pag yun sa ako video. Parang halos tanan participants na adyon siya sa mga video clips. Mo insert gali sa video. So, ala, ma'am, ayaw sa imagine na gaana ako sa TV. Pag ana gyud ako sa kilid na ana sa gaana gyud smile. Mana, tas mo smile og kalit. So, na-capture pag review na ko sa mga videos na magyud siya. Dito na ako nakuhaan, kuha nag-twist. Tas kahuman gihimo na lang niyang lola. Gato, di mo siya muhawa. Pag siya ganaan na ako dito, na ano sa siya. Walang, funny lang siya ba na nag-endorse ka sa TV pero naitaw sa kilid like, ay okay. So nakita na ho is still ang imong content is very good. The quality of the camera is very good. Ang paglitok nimo, pag storytelling is very good. Overall okay gyud siya, but usa ra gyud nagkuha nga nakalimot kag feature sa pinaka main topic na to which is ang pag-promote sa LYR marketing. Mura gyud to siya. Salamat, Ron. Thank you. Ma'am, unsa day kinahanglan sa sales lady nga posisyon? Ang kinahanglan naman nimo ma'am, dapat college graduate ka, cum laude, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, yearbook, passport, sinumar, NBI, sidula, ug baptismal sa kasal. Kailangan din na siya, ma'am? Oo, kailangan yun na siya ma'am. Unsa day baligya na, ma'am? Aircon ma'am. Unsa man din na siya nga aircon, ma'am? Actually, daghan ni siya klase nga aircon ma'am. Naay gamay, naay dako, naay taas, naay mobo. If ever dawaton ti karon, di mo daw ko unsaon nimo pagbaligya kanang makahalin jud ta. Kung kamo parihan nako nga ang ilok singtanon, ayaw ka balaka kay musuyop digsingot among mga aircon. Pwede cash or utang, paspas ra kaayo ang proseso. The best sa balay, opisina ug ubang matang sa building. Bisita na mo dinhi sa LYR Marketing. That's so basic strategy. Napakailain idea, ma'am. What if i-buy one cake one nato ni siya, ma'am, with free cellphone? Ma'am, aning-aning ka no. Tiurok ang kumpanya na imong idea. You're fired. Ha? Ogi ko nadawat. Ang flow sa imuhang content kay very good siya kaayo na ay story, na ay humor. Pero di ba nag-ask ka ato sa ako og suggestions? I was expecting na napakay pang add lain pa ng mga twists para makita gihapon ako ang bijoy na bijoy. Okay? So mao na ang ako ang gi-expect sa imo. However, okay lang gihapon to siya. Mas ni okay ka sa editing karon. Ang imong transition is smooth na, seamless na din siya kayo halata. Pero ang imong voice over, murag dili siya another character, murag hapon kag naki-istorya sa imong self. So pwede to nimo siya fast forward ang imong voice over para lain na ang pitch sa imong voice na murag dili si Bijoy. So all in all, I'm so impressed with your performance. Look forward pa kog more Bijoy. Okay? Thanks, Madi. Salamat, Tito. Riza? So, kumusta itong pagka-sunflower karong buntaga? Summer ba? Summer. Ako ang ilang pahayag sa mata. Yes! Tinudan na bitaw, ikaw ra ang hayag sa ilahang tanan karon. Hi! Hello! And mabuhay! This is Inday Reza, ang inyong chika, ang raketera.
di ka malain. And for today's video guys, manglabata kay atong mga labunon perti ng dagana. Kay pura buyag atong mga raket sa gunso na. Maong tara na. Uban ko, manglabata. Unsa man ako paglabang nga nawa man diri ang planggana? Kinsa na pud kahi naghilabot aning mga bayuta, mga damak gyud kaayo. Kung suguon dili mo lihok pero naunsa naman ni ron? Asa naman ning planggana? Diyos ko po. Asa naman ning planggana kakapoy ba? Makit-an lang ta ka. Bukon gyud ti ka. Nagpataka na ta ligid ani makit-an lang ka. Ug asa naman ta naabot murag di ay bubintaha kay sa planggana. Oops, washing machine. Arang induta, maudi ay LYR product di ay. Hi. Di ka malain. Kaya kung isa kong kuan ko. Kay gahapon jud kanang abit ng oras wa pa koy kanang tutian ko ni Maritil pero wala ko kay ba usa os pag-atraka like kay ba na ko sa concept pero ang ako sa voice over sa kuan nga sige jud kung kuan nila labi na si kanang kay mo jud kanang concert jud kay na kung ba nga kuan na lang nga as pa si kiyad pag nato na sa room nga murag kanang kita sa nako pa hapon mo lang kung basis ka ng daily ka kuan kay mas kita ko sa ila ba kay kuan mo talaga kay mag insecure tayo ka mag-tip sa upan pero kita na ko na sa inyong expression pero pa murag bahalag ka na isa po di ba okay para na to pura po kila di ay okay na magmukman sila. So na emotional ka kay nakita nimo ang ekspresyon namo nga nalipay mi. Nalipay ba gid ay mi? Raiza, ingon ana ang content creation. Usahay bitaw kanang grabe na ang pressure sa usa ka content creator. Nya feeling nato ba nga murag grabe ang pagkalisod ato pero nagi-upload na lang gyud nako. Pero surprisingly nalingaw ang nagtan-aw. Ug mao na ang nahitabo sa mua samtang galantaw mi sa imong video, Raiza. So, yes, na-achieve nimo. Isa ka sa mga ubay-ubay lang na aspirants ang naka-achieve sa ingon ani nga challenge. Kay personally ang ako agyong gipangita para sa ingon ani nga content kana bitawng mapakita gihapon ang inyuhang pagka-content creator nga malingaw ang inyuhang mga viewers but at the same time naamoy na paslak nga pag-advertise sa usa ka brand. Sa imuhang video di gyud siya ingon nga murag advertisement man di na ko ni tan-awon oy. Makatan-aw gyud mi kay grabe siya ka entertaining. Gigamit nimo ang imuhang skill or talent isip usa ka komedyante nga wala gyud kay labot nagligid-ligid gyud ka. Murag gyud ka glitson nga natagak sa lamisa. Murag nagligid di wala kay pasabotan na. Nga nagligid-ligid. So murag imuhang girisk ang imuhang kaugalingon but at the same time makita nako nga gina-enjoy na lang to nimo maski pag na-pressure na ka. So para sa ko aray sa isa ni sa pinakanindot nga output sa kana nga challenge. So ayaw nagka-disappoint. Salamat sa imong Raiza. Hello, it's another day for Mommy Barbs. Sige kasakit ang akong anak. Busa tinuod gyud di ay no? Health is wealth. Para sa ako, bahalag pobre, basta healthy. Ang pagkaon, presko kanunay. So, uban ko. Mamili ko refrigerator. Sus kadaghan. Grabe no? Akong gipangita. Kana gyud makaingon ka, I love your refrigerator. Quality, comfort, energy saving, ug affordable. Kadaghan ba ani diyan ni? Uy, I'm confused. Tabangi ko. Save sa kuryente. Okay, thank you. Hala, ganahan ko. Dini ang karning baboy, karning baka, manok, uguban pa, kondol, patula, upot, kalabasa, at saka meron pa, labanos, mustasa, kini na siya. Salamat, Lord, sa tanan na akong gipangayo, Lord. I love your reply. Thanks for watching. Grabe siya ka-obvious. Nag-market nimo ang item, ang refrigerator. Pero, kung ako isa ka mother, magtanaw sa imo ha, madani gihapon ko. Ay nakabuild na magiging community. But you're a mom, ani ang imong content. Pero kung gusto ka mo kuha og mga bago na mga audience, lisod to siya sa bayan. Kay pag start pa lang daan sa clip,
naana ka dito, like, magkahuna-huna na daan ang tao na ay mag-promote rin yung refrigerator, so they will skip the video. Pero when it comes to your voice over, okay man siya ang tone sa voice. More siya, good morning. Maraming ang tone sa last na part, diba? Tapos ang editing, very mommy barbs. Ito yung mga heart. Yeah, pero dili siya ipuna sa public. Kay mama ni mo character. Dili po ta mag-expect like millennial, Gen Z editing skills. Okay? Mara to, obvious lang kaayo na ang marketing strategy nimo, nagi-market jud nimo ang refrigerator. But it's still very good. Thank you, Barb. Kini ang inyong abay Nel, mga migo-miga perti na gyud bitang inita arong panahona. Ug karon di nata sa mall kay magpabugnaw ta. Bitaw mangita ra tag refrigerator ba kay atong palitan og regaluhan sila mama ug papa. Kay murag perti na lang gainit ang ilang ulo ba? Mura pag og iring ug iro sigilag bugno. Ug kung gusto sila juice nga bugnaw, naa dayon pampawala sa kainit sa ilang ulo. Usa pod bitaw ni namo nga pangandoy magpamilya nga magka-ref mi sa amoa. Kay gusto mi dili na magpalit-palit og ice sa tindahan nga perting layo ba. Nya inig balik ice water na. Ug kining atong napilian nga ref, pertig yung dakua ug taasa, liwat sa akua. Huy! Ug tara, magbayad na ta kay basin makaguba pa ta diring dapita. Agay, musamot gyud ka buslot atong bulsa ba? Bitaw mga bay, kung gusto mong mupalit og ref nga barato, ligon ug perting dakua, parehas anis akua, bisitahan na ang LYR Marketing and Furniture Center located at LYR Building, Tagum City, Davao del Norte. Kay diri sa LYR, it's better living and comfortable life. Sa kining final output nimo, limpyo siya. Way lalis. Okay? Na kay voice over, kay balo na ka mag-edit. Ang problema lang yun, Nel, kay wala pa yun mo na-discover imong kaugalingon. Pag-abot yun sa content creation nga makahatag ka og lingaw sa naglantaw. Kay kung ako magtanaw ani nga video, mo skip yun dayon ko. Kay balo ka ngano, wala man ko kaila sa imuha. Unya, dinhi nga video, nag-feeling endorser na gyud ka. Nagka-endorso ka, istorya ka about LYR, istorya ka about refrigerator. So wala bitaw siya sense of entertainment. Kinahanglan ninyo nga timan-an isip mga gasugod pa lang sa social media ang inyuhag yung panguyaban ang mga tao nga galantaw sa social media. Kung wala sila kaila sa imuha o dili na sila ma-entertain, dili din na sila mo follow sa imuha. Wala pa kay followers, unya mag-endorso dayon ka, direct na dayon kaayo, nagipuruhan nga gamay ra gyud ang views ani. So, kuha atong idea nga ako content creator. The phrase content creator or the title content creator, mugama ka og content. Kay aron maghatag og lingaw sa tao sa social media. As much as possible, pag-focus sa content, mas lakan lang dayon nimo og brand. Ingon ana ang ato ang ginapangita dinhi nga challenge mo. O sad to say, dili gyud ko pwede nga magpaatik-atik, wala gyud nimo to na-achieve. So please, bawi sa next challenge kung makasulod pa ka. Okay? Salamat, Nel. Hello, babe! Ay, suko niya po ka. Suko, Jod! Anniversary na to? Imura kalimtan? Pasayloan ako ba? Mubawi ko sa atong anniversary. Laglagra ka diha? Ngigagat ni mo! Promise ako. Mubawi ko ha. Naku ihatag yung surprise. Panggaay mong uyab. Bintras, naapan nimo, walay permente, aning kalibutana. Ipakita niya, ug unsa siya kaimportante. Balag sige mong away. Babe, sorry, palitan di kasi mong gusto para makaluto ag tarong. Kani, di ba mo ni mong dugay nga pangandoy? Hi babe! Nadawat ni mo akong gipada, gikan sa LYR? Ligon ro ba kay to, barato ra. Ay tog sayang ya. Unsa imo na dawat? Kapiste ako may nagbayad. Grabe nag-step up gid karon. Sa katong uban challenge mo, titanong ko kusog niya. Kanang hihinay, himan-himan dahil. Mo ni pasakan mo ba kay? Pero yun ang gugod, makadawat huwag ka ng mga feedback ba nga pang motivate, manana ba? Tanong ako, sige na lang kung dawat huwag feedback nila nga pang motivate, di ko muliyo. Lain kayo, magpundor ako dire, huwag yung buhat niya. Gi-adapt gyud nimo unsa ang mga gipangtudlo nilang angkol no nga katong
pagkuan pa lang sa music nga di kusog kaayo imong gyud gi-adapt tapos nag-step up pa gyud ka like nindot kay pagka-deliver ang imong content. Like kana bitong promote siya nga wa ka kabantay nga nag-promote na. If ako tong like first viewer nimo nga nagtan-aw ko, mukagat gyud nako ang word nga LYR. Unsa gyud LYR? Udong gyud ko didto. Mao day ni. And then at the end pag gyud is namuot pag gyud ko, and then putol dayon. So mura kog magpangita og more videos. Kaya akong nakita. And I'm very proud nga nag-step up gyud karon. Alright, salamat Moises. Kung pamilyado na nga tao, bisag unsa kalisod sa kinabuhi, sudlon og sulngon nato, no retreat no surrender, kay nganong ni enter, o kay lagi inahan man ta, taga-adlaw gyud tang manglaba, kay daghan kaayo kog labhonon, puy-puy na gyud kayo kung buko-buko og sakit na kayo. Ug nakahuna-huna ko nga moadto sa among baryo, kay basin pa daytoy tambal dito og diri akong nakita ang tindahan sa Ilway Marketing nga wow, pagsulod nako kadaghang tiyada. Ug di araday diri ang ako ang tambal sa mga sakit sa buko-buko, dili gyud masayang ang akong alakansiya. Lain-lain lang color nga akong nakita sa washing machine. Kining washing machine, paingon ani lang ni pero mao ni pangandoy sa mga kadaghanang inahan. Ako din napilian ang kini ang with dryer kay kahibaw kong easy na kaayo ni sa akong panlihok-lihok. Mga buutan kayo mga tindira dito, o di ba? O ilahad jud kong giabi-abi. Okay nakapili man ko, muuli nako kay ako nang lihian ang akong washing machine dito. Bye. Lami paminawon ang content nga relax lang. Yes, sir. Og na-achieve nimo to. Pero dili na ko daghang paatik pa. Ang nahitabo kay nag-feeling endorser ka sa kini nga content. Kinahanglan pa nimo maipaila-ila imong kaugalingon sa mga viewers. Nga moingon bitaw sila unsa man ni ang iyahang istorya, paminawon ako. And then maybe before mahuman ang imong content, mapaslak nimo ang brand which is ang LYR. Ang nahitabo kay all throughout sa imong content, mura na gid siya og nag-endorse sa pag LYR. So mao na atong perminti timan-an gyud nga sa usa ka branded content, especially kung gasugod pa ka, either malipay gyud ang brand kay grabe gi mura na gyud endorser ang dating, pero ang imuha bayang goal is maka-create ka og community, makapadaghan ka og followers. Salamat, Jeneline! Kita nga mga babay no, hilig kay ta mula ag bisag asa na lang basta gila ay na jud ta. Kung actually guys, malingaw sad kung tan-og mga appliances oy. Feeling nako responsible young adult na jud ko. Pero anyway, kita girls dapat mo pili ba yatag sakto kay sakto ba ya sad ta pair made, di ba? Bitaw parihaning mga appliances gani guys, kay daghan kay options gani. Dapat mo pili sad ta og sakto nga lalaki. Kay ngano naa joy uban lalaki nga maayo ra sila sa sugod. Unya sa ulhi, wala na may puangod kung imo ko pangutan-on, daghay laki sa kalibutan, pero mas mupili kos laki nga buotan na ay respeto, kugihan, ug ang pinaka-importante, dako og paghigugma sa akoa. Ladies, let's choose wisely. Great quality, good service, and a partner for life. LYR Marketing and Furniture Center located at Ganti Avenue, Tagum City. Making life comfortable and better every day. Di ba amo gi-mention gainan dapat dili po ta magpaka-feeling endorser na kay dili pa dako ato following. Okay. So sa case ni Carissa, although nakita nato sa pinaka first na naa na siya sulod sa LYR Marketing. Pero nganong ang viewer magpadayon man gihapon og tan-aw bisan nakita na nato na yung mga appliances kay tungod sa iyahang storyline, di ba? Daghay mo agree sa iyang story kay relatable. So, bisan pag dili ko mag-focus sa video, maminaw ko sa unsay sunod na ingon. Tapos mo comment ko, visit yun yung mga laki. Kana, maka-drive dahil na sila o kanang traffic sa iyahang content. Mataas mo sa kaya views. Ang gihimo ni Carissa sa first part, all throughout sa content, sato lang ang promotion. Walay na mention na brand na ay nakita, pero nakita mo po taglain. Murag ato lang siya gisunda na naglibot-libot siya sulod sa room, sa showroom. Pero ang ato ang mind, ang ato ang utok, ito ang atong attention sa iyang gipang istorya. Thank you, Carissa. Points lang. Kung muulan, bayot ang pasanginlan, ug kung muinit, bayot ang initan. Unsa man may gamhanan,
Char! Hello mga kanangs! For today's videos mga kanangs is gikan tag duty no nga closer. Pag closer, anything else na kayo inigawas mga kanangs. Unya, kita na po sa laan kay mas daghan pa daw nga bayad kontra sa mga kakahuyan. As a call center agent nga babad sa bilar o puyat, importante kayo sa amo ang saktong tulog, labinag na ay mutuhog. Char! Pero bitaw mga kanangs, oy lami kayo ang tulog kung katapad nato ang ato ang kapartner sa kinabuhi. Maong mahapit sa takadali sa LYR Marketing. Kaya sila nagabaligya og di kalidad, kusgan, og masaligan nga mga appliances sama sa aircon nga makapabugnaw sa imong kwarto og baka palami sa atong tulog mga kanangs. Thanks to LYR Marketing, kay naa na ko'y forever nga kapartner sa kinabuhi. Char! Lami ang kinabuhi, kay sakto ang tulog iniguli. Daghang salamat! Mamuot gid ko. O, diba? Kay pag intradan mo sa video, if first time viewer ko, mapatanaw jud ko kay katong linya mo sa kinunhan ba murag nangita ko kung say sumpay adto. O kay palamot mo gud siya. But ang ako alang ikakuan adto is ang pag-entrada sa brand bitaw. Medyo murag na over apod siya kayo. Lami mo gitong murag pakalitan da ba kanang pagitik-gitikan ka kay para hanap-hanapin. Pero kanangs na ako'y seryoso nga pangutana kay si kanangs manggod napansin ako ang imuhang mga contents kay murag gyud about call center agent murag ingon ana tapos usahay pag maghatag kog tip ang ako ang perminti ano saya isang iyahang tribo kay katong nag-audition ka mas na-capture nimo ang ako ang atensyon tungod sa imong pagka manubo unya loud and proud nga gay ka unya grabe ang imo kanang kuyaw ka mo istorya kanibang ang imuhang gusto nga ma-achieve nga branding is it about call center agent pa From the start pagid ko maggusto mag-start sa akong try good own language pero kasatan ko ba kay bisdak do sa mucha niya isikon na ba bisdak bisaya dapat na mag-worry po ko sa sa idea niya sa editing po niya ang captioning good call wala ko basic ang market bitaw call kay kanang hala dili ko kasabot sa iyaha. I think ang nahitabo sa imuhang journey kay murag nagkadugay mas nagaka-confused ka mo na ako ang makita kung unsa gyud ang imuhang branding so unta lang one time makuha na ni kanang sa kana bitang murag kung kinsa na gyud siya kay ang naa gyud sa imuha total package na nagidunta ka, katawanan ka, lingaw ka, hawd ka mo istorya, ug na ay lalong nga storya ang imuhang kinabuhi. Please, gabita na, kay daghan kay kag strengths. Kanangs, okay? Yes. Daghang salamat sa imuha kanangs. Sige po pud kag dali sa kinabuhi. Hi, I'm Kian and let's talk about taking things slow. Pauli ko gikan sa fashion event diri sa Tagum and gusto unta ko mag-fit check. Pero sa pagdali-dali na ako, nagbangga ming kuya and OMG my product kit and heels. But life's funny no? Kay duol di ay kay kus LYR Marketing. Nakadumdum ko nga tama, listanan man di ay nga mo ang gas range. So palitan ako sa Mamsi pag uli sa Davao since naapoy LYR Marketing dito. Sa akong pagtuyok-tuyok I realized, what if wala mi nagbangga? Makadumdum ka kung ilisdanan akong gas range? I don't think so. I guess, tungod sa pagdali-dali na to, usahay malimot ta sa mga things that would make us and the people we love happy. Just like this gas range. So always remember to pause and let things flow kay mahitabo ang tanan in God's perfect timing. Mutu ba pud kag everything happens for a reason? Tara, chika ta sa comments. Sending love and light. Kiyan sa kaning content, again and again and again and again and again, limpyo. Wala jud tay lalis anak kiyan. There's nothing wrong sa ingon ana ha nga ang klase nga content nimo mara bitong typical nga makita nako sa Instagram nga mga influencers. Kana bitong tag 300,000 ang followers nga kanang mga model mo, kanang mga Instagram influencers, kanang mga models na daan. Ingon ana ako ang makita sa imong nga klase nga content which is again, walay negatibo para na. Dili na siya ingon nga mura og daotan. Ang ako alang gikagulan is that as an aspirant, as someone nga gasugod pa lang, sama sa akong giingon, kinahanglan ang goal gyud nato is makakreate og community, makapture nato ang atensyon sa mga galantaw kay para mudaghan ang ato ang followers. Ingon ana magud ang the different phases of content creation. Kana bitong kuha sa ang atensyon gyud sa mga tao aron i-follow ka. And then once mo daghan na imong followers, imoha na gyud ang choice kung mag direction gyud nimo is ingon ani. So, para sa ako kung ako ang brand malipay ko,
Pero ako nga maghatag og comment sa imo karon isip usa ka content creator, medyo maingon gyud ko og focus sa content, insert gamay sa brand. Kay daghan kaayo ka og nagputang pa jud kag logo sa LYR, gamit sige kag mention sa LYR, but as a content creator, focus ta sa tuang goal. Kinahanglan gyud nato panguyaban ang mga tao or ang publiko sa social media. Kana lang ang ako ang mahatag nga komento sa imo Kian. Daghan kayong salamat. Mga bisdak sa challenge ninyo nga branded content sa LYR Marketing. Naami giimbita nga gikan sa ilahang kumpanya ang gwapo kaayo nga Vice President of LYR Group of Companies, si Sir Alex Rubinos. Yeah. Sir Alex. Sa challenge ninyo kagahapon, dili lang kami ang nag-judge. Isa pod sa nag-judge si Sir Alex. Pero gusto lang nako i-remind sa inyo nga kami wala may influence sa kung unsa man ang iyahang resulta. Kay nagpili sila og kaugalingon nga top 1 para sa kini nga challenge. Kay naa may challenge winner. Sir Alex, para sa kini nga challenge, kinsa man ang inyong gipili og ngano? Before na ako pilion ang challenge winner, pwede ba na ako patuon sa atubangan ang 5 na nakita namo nga gwapo gyud og output? Wow. Bijoy, Barbs, and Cariza. Ang nakita namo sa inyong content nga branded challenge sa LYR, gwapo kaayo inyong output. So daghan kaayong salamat in behalf of LYR Group of Companies. Nag-istorya na gani Michit sa mga executives nga murag naa na may plano ba? Hala. Na may plano ba nga? Unsa man nga plano? Unya na lang. Hala. Pero without further ado, ipili namo ni nga winner karon sa inyong challenge because nakita namo nga very catchy kayo siya. And katong gipang mention sa mga judges na to nga subtle lang siya pero nahatagan gyud og branding. Naduot gyud ang LYR Group of Companies, no? Sa inyong 5 nakita namo na. Pero isa lang man gyud ang ato ang winner. The winner for this challenge is none other than Need a laptop for your business? Or a smartphone for your games? Visit LNL now. the winner for this challenge is none other than Cariza. Congrats, Carissa! Tumakausap, Sir Alex, daghan kayong salamat sa inyo ha ug sa LYR Group of Companies. Mga bisdak, maski pag wala mo napili sa LYR isip top 5, still inyoha gihapong gipakita kung unsa gyud mo kaporsigido sa Bisdak 12 ug mamahimong the next Bisdak Online Superstar. Naa pa mo'y chances para mubawi. Wala pa nahuman ang kini nga reality show. Sa tanan-tanan, galing mo na lipay ko ato kay naapil ko sa top ba. Hilig mo ko promote back na advertisement but then again abilang gina ko matap ko ato na video jud kay feeling ako atong 40 pero but again dili man tumawa ang mechanic so dawat. Ang gusto lang namo nga mahitabo, mag-relax mo, but at the same time, makabuhat mo og travel content. Imo ra jud gipamukha sa tao ba nga murag may pagka nag-enjoy. Kami diri wala, nagtanga, nagtanaw sa Facebook. Pangbadlong na baya mo na ako dito, unahon ninyo ang inyong video. Murag iuna pa ninyo ang pag-enjoy dito. Uy! Ang mga tigulang manggod, bisan og ing-aning ni, pero dili mo gusto sa kasabaan sa mga bata pa namot. Matanggal magaling ko karon at least na nakoy na-unlock na possibilities na pwede day ko maging ato sa camera. Nag-inusara ka, na-unlod na ka, natagak na ka, enjoy gihapon ta. Wait lang, wait lang. Ano to, right? Wala ni anak to, Rezo. Nakulangan ko. Naunlod na gihapon. Nahinay yun siya ka-unlod. Bako kay ba kung makatawa ba ko or mumugot ko? Ako kay kaibaw ko, hindi mo, makatulog ko.